Simrang hilan eh. Good morning. Amo estudyante dia, hingitan pa. Na. Na. Di pa doon ka. Apa na puno? Kami na magsudan. Good morning, papa. Na, good morning. Good morning pa, waho ta. Na. Mahal na pista sa tubangan. Na. Ina, pa. Waho na ta pa. Namata na ron pa. Bata yung papa ron. Visit ano mo dahi? Itlog o bitlog pa kalugsong. Kaya isip ko na mapod. Ha? Gym lang nga. Ano na si Baching. Ano yan, papa? Muna kay muli na ko. Atang hatid ka sa eskwelahan. Sa ako muli. Uli ni mo unjang huntuan ako diha. Lagi mo lapis. Kasalabat sa lapis. Ano naman to? Sa lapis. Taas maglapis ni Kuan. Bing parol. Salamat ate Bing. Na. Naman to yung imong magic nga Kuan. Towel. Para man to. Hindi na gamit. Lazay magic towel, katong lapis o katong toothbrush o Colgate. Matitag ida na to. Ate Bing, nimo parol at Bing parol. Itong isang bata ka, kalipat ako sa ng anak. Hala. Hindi, muli na ko. Tapos ka ron. One man na ni Enzo. Di ba sa kwanlong, kape? So, mag-inom vitamins unang kape kaon. Ngayon, mo ito sino. Ang ganahan mo kaon. Ito ma. Ang mahal din natin dyan. Okay, hawa nga ang ganahan mo kaon. Gas-gas ng tinai. Ito ma laman. Kita ang YouTube. Mga estudyante, kaya ako'y maghatod. Hindi pa ko maalis-alis siya. Estudyante namang ubunon. Ay, lagi siyang papa. Alam mo, di mo, hi, si Kia. Saan ang labas yung papa? Hindi mo tamag tanaw yung papa, kaya nung naginot pa. Ano pa? Tanawag. Vlog din na nai, kaya nung isa ka. Huwag mo lagay tawil. Ito na patay tayo. Samot ang umubutang-butang tayo sa likod ka. Mag-init isang likod. Pagdarag tawil ni mo na. Nagbabasa sa kibos, nagbasa na. Ha? Takay ako makatid din mo. May bag. Bagat to? Bagat? Pajong? Pajong? Darabi ah. Asa balik ko rin eh. Paling sa ganyan mong likod. Pagpalaglag sa mong classmate ha. Kani isod hanis bag niya sa paminaw. Na, umuriglik-lik. Kia. Paminaw ha. Basa panahon ka ha. Yung classmate ha. Hunhun na naman lang yung basa, ipakuha na niya. Diga. Ano, may nadaan sa sige man nung ubo-ubo nga butangan. Nagkuhan ka mag-init ka na likod. Di man niya tantangan. Walang magic bed eh. Magic ni Ate Bing paron man na. Sinong kugunan Na may katipit, pwede ito gamit ha. Tagduhan nung nakatawil isang gamit eh. Kalingaw na ano na yung likod. Sige na nung ubo-ubo. Uy nga na, pod magic, kay parehaman mo. Sige. Pareha forma, pero ang color lahi. Yellow nga, wala atong tanawon. Wa mas ate mo gamit siguro. O tapos bay, wala matag ni Ate Pitjoy. Ang lapis to ah. Hama na. Pero nga sa niyang buhok na rin. Pero nag-eskwela ha, kay si Didi na ba mo eskwela, kay ito kunong kuan. Pharmacist. Yan si Zaitos ila, katong si Didin ba anak ni Tenora. Pharmacist ko ni Ija ha. Ikaw sa may imo ha. Pharmacist ko ni Ija, Didin kay magtukol-kulog ka ng butika. Kato palit og tambaw.
Pharmacy si Didi, na to ka palit, kaya ikaw bunon na ba ka? Kita mamalit. Pagdali na. Kumari ka ang bidyas. Grade 3 na ni Kia. Pag kasi siyang papaday, pila pa edad ni Kia? Pa? Kinder? Na, pa di mo kinder. Pida naman gipangutan. Ang hupan, ginamslong, nagdabhan. Pa mo kinder si Kia. Nilaga na siyang papas Taiwan. Karon grade 3 na. Dugay-dugay yung papawa ka uli. Kaya mo gitrapo. Kasi nga nabili na ito mo. Ikubag na. Ang punasan, be. Napaiwas susunod ng mga migyas ni Kia. Wapa naman nagwaswas. Ang labang sila. Para ba sa last, ano ba ni media si Gisuot? Mas mga baldi. Kamay patong be. Padun mo ha. Bukalimti kay wakay padun mo din ang guli. Uli ka dyan to, maglakaw na ka, di ka magdagbag. Agi mong mat nga libro gisod na sa bagay. Ikaw rin magawa sa naad ko. Sa duwa si Brigado, agbuhog wa pa nabangan. Nagtapig imong sayal. Pinatay ng sayal in order. Ang sayal. Gisudag diyang magic towel. Pagsipon. O nga na, iso na imong kutintas ni kuan kaya man tambal na. Pinatay ng sayal o ganang ready-made. Patay na eh. Pasukod, asa mga nagpasukod? Pagpila nga na. Pila nga nakasayal day. Api lagi blouse puran kapin lain pa tong tila. Si Bitjoy kay tintinod sa mga sayal. Dali na nak, dali na. Bango na bo. Hamon to pang tahi agkil kip adjasan. Adto mag nabaguhan na to. Suway na bupalit ko yung nag-redeemid. Bakit mo lang ma-redeemid kay basta balaman mo na. Redeemid mo itong kapit sa una. Tarong plates. Dali na be! Ay, dito sa Bitjoy patahian. Ang tahian kayo makabuot mga plates. Kasi mo gusto. Kung naman itong idadaan naman itong igamit. Pero pwede ito palitan to sa kabuong ni kwarta. Nak mo kasi na janek mo baga perfect kan magagana nimo. Dali na, kayo mga ito natake. Magbiyahe na po ko. Mo na iza. Kaya na po kila bonus bahay naghan. Mo na iza do na nakuha nang kon. Pasa imong timalis. Birthday na mo ng atitisi. Kadali. Hindi na po ito pabikuhon ko. Kalipat man ko. Kaya. Ano ko dagang maglaglagan. So, mo bang mag-ilis pwede pagka? Ha, si Kia ba? Kada adlaw kada kon magilis ka na. Kada. Si mo nagilis. Tapo hibi basa be. Agdira. Siya ganahan po kayo mag-sinaw. Dili. Binutag eskwela ha, kay man magmaestra, si Ate Silo magkuan ko no pulis. Nabali si Janjan pharmacy, si Silo may pulis. Police woman si Silo, Ate Silo. Wangkig. Lupig lamas sila, si Sila, wapan pa ni eskwela. Nga bright na ba anta? Ano ko na burot? Buyon ko silo. Dyan bayot nito. Bayot sila. Pharmacy kita kung Janjan. Bayot ko dyan. Oh, dis, Janjan di. Magkuan. Nurse. Nurse bitaw. Kaya ito siyang lula sa Amerika. Ikaw kaya mo na siyang kakyan. Maestra Kia. Ha? Ano man? Polis? Saman? Ano mo? Ha? Doktor mo? Kana. Patay, doktora. Doktoran ko nimo, maabtan pa ko nimo. Nagtapi nagsaya, lo, dali na. Kailas. Hindi lagi na gagadasan na nang hawak kay Luan. Hawiri me. Ini berkana vitamins. Agad ng tubig. Ikaw ba yung laglagan ka sa imong likod? Tangtang nga lagi og basa na. Luglug na daan. Ma'am papitik tangtang. Luglug kaya labit na dali naman hubuton. Kaysa Imong gani sa tangtang kapila na nahaing na man ang aubong na hinuon.
Di man dyan na manantang si... Wala siling pan silang... Naman sa likod. Wala siling pan silang room. No, jowa ko ini kabuk na ilang electric pan. Sa magdagandagan siguro po na manong mabasa. Maganda nga dyan kay namas likod ilang room. Di ko man sila sa playground. Ilang plaza to lapok man. Mas room nila. Di asam na ihatid sila. Hatid sa room taman. Kami tubig yung na. Oh, may sila mas likod. Kay nadukan lang room. Mas likod. Ay, may padani dyan ng bag. Danay na ito daan. Naghan. Nali di kim... Siling tubig oh, na. Kaya. Mama, totoo siya inigo ni Pasi. Ikaw, ba ni pa eh? Guban ni pa doon. Ihatid. Ano na. Baga. Tabag na yung papalong. Awin eh. May sila na, maghatid niyo mo kay Mulis na yun. Mama, Awin eh, kiyan ba ko? Hindi. Namino ba ka, Kia? Samo, parang di man ta paminaw. Sakit ang liog. Sipon pa. Sikma. Wala yung tingog. Tog pa man lagi. Kaya, wala yung good morning pa. Sabi na di mo tingog. Karon ba? Taghan mag... Kuan-kuan na eh. Sabi na ba yung hugot? Yan ay kuting tas na. Sino na yung maghatid ni mo? Di ang kampingan. Ito ibutang na. Balik masa. Legit, mag-isip lang dyan ng abog-abog sa eskwelahan, mga chok, mga kuan, Di na nga magmas. mga magsig mga ching. Hindi ko nga nasipon. Dan pa nga sa likod. May kuan at sing. Hoy. Naalisip mo na sa mina. Karang humukon nga ako nga malaslas ng ilong. Na, ma. Bantay ka dyan, tangtangan niya. Bantay ka, nagulig na pa na si mong likod. Basta makapil, gani ka, gipaningot ka, basa ni mong kuan, tangtangan yung tawil lang sa baba. Hubuta rakyang. Mapagod siya mo ko, operate good. Bulbag si mamo, istorya kay mataranta. Kita din ito paminawon. Bantay niyo dyan, naguli niyo mo. Di mo lusoon ha. Kasi sa media na, sabi mag-vlog racing, alas 7 pa man kapin. Mag-pag-racing, lumuni siya na sila mag-pag-racing. Sumunod di po munisipyo. Ako yung maghatid doon kay maglaba ang Ito sa likod inahan. ha. Hatid doon ako sa likod, hindi na kakutod muli. Hindi na kakutod muli. Bitaw. Ang hatod kay muli na pag ko. Dali uli na handa ko to, wala ko. Kay angin sa cellphone ni mo, sutod sang bag, kabalik nung kong Garcia. Kinibag sang inahan, alas ang bag isud. Mama, Naman. Napakapapagaling ko ng volume. Mama, hindi pa pa na? Hindi pa pa lang tanaw. Ito na ko pa, kaya alas 6 na ko. ito na ko pa. Hinihinera mo, kaya wapa mong food, basi giniga. Hatod na siya sa eskwelahan. Asa ba bihila? Nagdo pa? Katod kang mama kadabuntag di. Ikaw to, magubag pa hadjong. Ha? Ikaw to. Barkado? Di ko rin upon yun to ba? Ikaw na? Wala yung classmate dari si Aya di ay. Si Aya di ay. Mama, ito anak siguro. Sigradong Aya. Ay, Murang ate Pikjoy. Lado-lado mo yung bakla Zuri. Ha? Wala ka ba, pinkantangaw?
Kita no. Nawa pa yung abrigit, bi. Ha? Apa no? Sadu si ka, bi. Sadu. Sadu si ka. Nalibasak na lapok. Kaya abri mo rum di ay. Nakiya. Kamay ayab, bi. Ikaw manigit ninyo? Hamagi mo ate, di ba yun? Di dana? Ha? Asa man to? Mas taas, padong ila, saka? Gamay pamiligi ba? Taas ang magrum ni mo rapit. Naiklas mo dana? Haman dana? Bright na be? Bright ta? Kasi bright ikaw? Ha? Bright mo ka? May abre? Hamit ka abre? Ha? Hamili ka nagmas? Hamili ka nagmas? Mahatod pa ko sa room ni mo likod? Ikaw. Kitan ko ma'am. Hamit ka abre? Sigladuan ti abre? Mas ayah? Mas ayah bi? Masarap na mas ayah? Danas kiyas ng skilahan. Third class, this is her. Libi ikaw. Oh, kaya ito ka na. Asiram nung dapit. Magsilpi sa tada tubig to, abe. Pili ka reject. Silpi ta ka pa ito tao. Pa yung ma'am, dali. Remembers na kangani ko dani. Din karon ra ba ko nakangani. Dali. Kasi mo rum dapit. Classmate mo na na bata. Ha, nga tutag. Katong galoto? Kabra to? Lajo si mong rumbi. Iga pun musud si mama dana. Mga si mama dani. Paminaw kaya kung mabasa na ng imong towel sa iyong likod, imo na nang kuhaon. Lajo mo dali mo room. Napigantin ani bi. Asa? Mudong ka na itong mag-resist de. Lajo mo na di mo room dani. Doon naman ay kabaskan sa likod. Hadlikan sa room ni, doon yung likod. Way padir. Way labat na. Na. Ay mga bay. Ano yung mga hunaw? Kuya ilang ko ana. Way room niya mo. Mulin ako. Masa man? Kasari yung magibutang. Hamay room ni mo. Ano?
Pasan kasi yung bag, nga bugat man. Uli naman ko. Kaya, muli na ko, be. Yeah. Kali mong bag ba? Ilang brand sa Kia sa likod. Sinana? Imong classmate na aday. Nari imong classmate. Kami tiga abre ka to? Kano nag-abre mo ni tiga-abre? Aya, may yung mamaya. Oo, masaya. Oo. Kami diyang mama. Ako na mo mama ya. Hay mama be. Ay, pagdaran waday ning uli. Oh. Narski adog lang as be kay imong likod. Mabasa na pa na imong likod. Tangtangan nimo tayo lumabasag. Mapili mo nga gipaningot ka. Zawi. Asa mga bagay be? Ano na tagbag ni mo? Oh, pa yung bag. Abi ah. Asa na yung lingkuanan? Isa mo ng Mercury, mo na? Mo ng bag? Isa mo na? Ha? Libro niya mo? Mercury, si imong bag, be. Pa yung bag, oh. Oh! Magsuwat. Ikaw, ano? Oh. Magsuwat lagi na bigay sa bag. Ibutang na! Ibig sabihin naman. Okay. Kasi may tapad ni mo. Asa-asa bugat lagi mo na. Dahil pa may imong lingkuran. Hanggang saman ka? Suwat kasi. Mawala. Number 7 na. Suwat sa kay nangita. Teresa. Ano? Ikaw. Ikaw. Fourth. Ang big. Ang una ni ngabot? Nga na demo? Kasi number 1 di ay. Sige, sige. Sunod sila. Sunod ako. Aw nga na demo? Ano man na? Rubika. Modis kaya mo sa zoo kay na de ilhang koan. Dali lang gipalo nga. Mauna. Pwede po kinatayon. Kinatayon. Ako ka. Ikaw. Kasi number 2. Ako na. Uy, ako na number 2. Number 4, si Jeffrey. Hindi na kinatayon. Kapag salik sa Kapila makakyang? ha? Number 3 ka? Magsuwat ko dyan. Kinatayon. Kaya. Alexa, ikapit! Na, si Alexa! Ikapit! Ikapit si Alexa. 3 re mo bi number 3 mo kaka. Aduha. Kasi noon na si Kise, sunod ako, sunod si Baga abi hanap man. Sunod ikaw, ikapit.
Kung may apelido. Sige, mahal doon ako. Kaya uli di mo, wala nang uli na ko alis siya, ha? Ha?